Guys, mag vlog na pod me. Dati din oh. Akong mga brad sa CFC. So paingon na mi sa dalan nga pita-pita oh. Okay. So guys, din himi naglisod guys. Kining dalana bukid ni guys, oh bukid. So din himi naglisod. Oh. So gipulihan ang driver guys. Ang driver gipulihan. Oh. Oh. Oh.